Masakit og makauaw ang kamaturan ang nahitabo sa kong asawa o usak anak nga dalagita. Nalambigit sa sex pornography. Naman ko kung magtrabaho sa saka construction matuwa sa mga lagyong dapit sa Mindanao ma-assign pagsiminto sa mga kadalanan sa mga dapit sa Mindanao. O miabot na lang kanako ang balita nga nadakpa ng akong asawa o anak tungod sa anining sex pornography. O makita nga hubo nga lawas sa akong anak nga makita sa mga foreigner sa gawas sa nasod. Pag-abot na nako, may akong gipangayo ang kasayuran ng akong amahan. O siya nang hitabo atay, ha? Ay na, makauwaw kay anak. Oh. Tuwa ka ron sa prisuhan na imong asawa o anak. Nga naman itay? Tuwa na ng video-video nga makita sa computer nga maghubo ang imong anak nga dalagita. O sa tay? Nga may sugod na sa si Clara nga buhaton ka na siyang anak. Na, maumay nagsugo. Pulpida. Kay dalira ko noong kwarta. Dalar pa. Yang nga ako haon ang kuno sa kwarta padala. Unsa? Dagan kayo naibawa ni tay? Nadaghan mo lang. Hidlayan ko. Sa tanong matalaan na siya. Balita pa sa radyo. Dugong pa ni mo. Stevie pag yun. Nga naong-naong sa mga asawa o anak. Kamakauwawa ni tay? Makauwa mo lang. Sabi gid kayo. Ang tanang mga silingan ay baho na. Mo ba tay? Mga NBI may ni-read sa imong bayo eh. Pida, naabtan yun na tiningan yun. Nagsayo-sayo ang imong anak na naghubo. Just computer. 6 pornography. Tuwa pa karon sa presuhan tay? Tuwa pa. Kastilan. Ganong gibuhat man kinis kong asawa nga to sa among anak tay? Ay, tungod tigas kalisod. Pero nagpadama ko kwarta nila. Ako ang tingali siya kapritso, mga kapritso niya. Tay, yung siya kong buhaton ni Ron, ha? Ay, nagmangita kay yun, bugado. O labos sa tanan, kwarta yun. Para ipiyansa si mong asawa anak. Wala na surety band raman tingali na tay? Oo, muna. Pero unahalag yun ang bugado. Musangpit lang ko sa pau tay, pau. Nga bahala ka. Kastilan. Nagpakaawa lang. Tuwa! Nakagawas ko ng akong asawa uban sa ako anak nga dito sa DSWD kay minor de edad pa man lagi. O grabe ang akong pagmahay ngadto sa kong asawa. Nganong gibuhat mo man kini Clara? Og naduhig pagyud ang atong anak. Tungod sa kalisod. Kung si kalisod, nga nagpadamang ko ni mo kwarta. Di pa igo, oy. So dali pa ego, ha? Kay pa igo bagod ka nagmahal man kay ron ang tanan. Tungod tingali si mga kapritso. So di ay, Pero nga akong nalagutan ni mo, Clara. Kay imong giapila-pila nga itong anak na lagita. yung sa man di ay, nga mo may gusto sa mga foreigner. Kana mga bata pa. Presko, puti, hamis ug panit. Naman na sa atong anak. Isa na. Ikaw may hanig sa impirno ng kalakiha. Basta may mong gusto, ha? Nga ako yung pakita sa akong lubot. Nga daghan naman kay nig gut-gut, ha? Mura man nig kahoy nga wa. Kuan, wa si pilyahe. Maunta... Ay, maunta tingali. Nga atong anak pa man, oy. Nga naduhig lang si mga kabuang. Sabad na ikabuang ba, ay? Kaya di na makabuang. Nasakpan lang. Kay ugwa pa, hayahay kay kwarta, oy. Dalar pa. Nasakpan lang yun. Nga karon, wa ka bati ang kawaw, ha, Clara? Ay da, ihilamos lang gud ng kauwaw, gud. Hastilan, tinubag ka na eh. Hilam niya ka, Joy! Suko, pila rago ipadaan mo. Unsay pila? Unsay pila? Gusto na ka, magpadako ni mo minilyon, ha? Nga pilar may sweldo na ko. Mao, lagi nga di gud paigo, lagi. Pero dili naman siguro buhat nga sama ani. Wala tayo naong iatubang sa itong mga kasilinganan sa mga tao. Hidlain pa sa mga balita. Sex pornography. Ay sus, may na lang sad na kaysa nagburik ang atong anak. Art man ang pagpakita subo nga lawas. Si mong kigol? Ay dili, kada mga artista. Di na mo pagkita sa ilang kigol diha. Maunay art. Musunod sa ka nga, di man artista nga itong anak. Unsa ka biyaw O lagi niyo ay, kasaba di mo ay. Basta din ako gusto mausap pa rin itabo, ha? Mausap pa rin eh. Mabungkag lang pinig yun din eh. Kasamot ka ba, ha? O papa. Oy, Roda, nanong misugot ka man sad, ha? Nga maghubo ka, tubangan na ng kamera. Si Mama ang good pa, si Mama man good mamugos man. Bali ba, Roda ka? Masako man si Mama. Oh, Gisaara man ko niya nga, palitan ko niya kuan, blouse sa Happy Mart. oy, sa sunod, ayan na yun pagsugot, ha? Mamugos man ko si Mama, pagod. Bali ba na yun? Pero pa, dagan kang kwarta nga madawat ni Mama. Ha? Iya lang kuhaon ang kwarta sa kuan padala. Kwarta padala. Bahala na. Nakatilaw na magprasuhan.
Ay naging pagsugot ha sa sunod ha, Roda? Opa. Uy, bago mag-cellphone ng asawa na ko, nabiyaan tayo linada, niya mas lamisa. Uy, murag naimitik sa cellphone ni Clara. Ni Agyod. Iyo na. Gikan mis gawas sa New York City. Basahon ta. Hey, what's the matter? I'm waiting here for the next showdown. Just inform me, waiting. Aristotle Jimbert Laguardia. Maot nga niya suki ni Clara sa sex pornography. Ug ni Roda. Nagpaabot ang hangul. Mga butakal ko ni mga tuhan, ha? Naidagan din sa Amerika, mangita pa yung Pinay. Basta na ko. No more showdown. Pikati mo niya. O kay wa pa kumubalik sa kong itrabuhan nga construction, nagkakita mi si Bulalho, ang akong amigo nga bayoton, pero dili gyud di bayot. O, unsa Bulalho? Doon ay nangita si Musawa. Ha? Kinsa man? Tagalog man to. Tagaog? Tagalog. Tagalog. Kada bang doon ay, sana, bakita? Bakit? Bakita. Oo, Bakit ay- Tagaog na siya, Tagaog. Gusto na, no? Uy, Tagala lagi. Nangitas ko asawa. Ngita si Musawa, ngita di mo. Nga naman karon sa may tuyo. Na, sa kumasari ko si Tuyo, basta nangita to si Musawa, Uy, nga naman ka ha? mabalik ka tingali turong Tagalog. Unsam kayang tuyos kong asawa? Bay, Claudio, nara ba eh? Kanang naginom-inom og soft drink sa tindahan. Muna nangita si Musawa, Tagalog na. Pangutanon na ako kung si Tuyo. Sige. Kamu omam ka kamu Tagalog. Kunti lang. Kunti. Bayad oh. Magandang hapon, pare. Oy! Yes, magandang hapon naman. Tagalog ka pala eh. Oho. Bakit ho? Ako'y magtanong sa inyo kung bakit nandito ka sa lugar namin eh. May hinahanap ako pare. Sino? Yung mag-ina na inaristo ng mga polis dahil sa cyber sales. Bakit? Anong kailangan mo sa kanila, pare? No, hindi ko masabi sa iyo pare, sikreto to. Sabihin mo lang sa akin na baka matulungan kita eh. Wag na pare, confidential to. Anong confidential? Basta confidential. Kung kilala mo man siya, sabihin mo lang sa akin. Hanapin ako. Naghahanap ako sa kanila, okay? Bakit, pare? Sino ka ba? Isang artist, pare. Mahilig ako sa mga picture. Baka gusto nila na makuhaan ko sila ng picture. Picture? Picture about what, pare? Sorry, pare. Hindi ko masabi sa iyo, pare. Sabihin mo lang sa akin, baka matulungan kita, pare. Huwag na, pare. Babalik na lang ako sa Manila, eh. Taga Manila ka ba, pare? Taga Bohol ko, pare. Taga Bohol. Pero matagal na ako sa Manila. Oo. Pero ang aking mga parents, from Bohol talaga. Saan sa Bohol, pare? Sa Kuaming. Sa Kuaming. Malapit sa Nalusuan na ilan. Artist ka din, pare, ha? Artist? Oo, pare. Sinabi ko na sa'yo mahilig ako sa art. Oo. Sige, pare. Babalik na lang ako sa Manila, eh. Babalik ka na sa Manila. Oo, muhapit mo ko sa Bohol. Kamu lagi mo binisaya, pare? Taga Bohol mo na akong ginikanan. Pero dugay lang ako sa Manila. Oo. Sige, pare. Alis na lang ako, pare. Alis na, pare. Alis na. Anong alis na? Edward, alis na. Unsa? Doon na nangita na ako, Claudio, ha? Clara. O sa Katagaog. Tagaw? Uy, nga naman. Artist ko na siya. Mahilig siya sa art and culture. Nakaila dahil siya na ako. Ang iyang gipangita, kadto ko nung naristo sa cyber sex, pornography. Di mo na lain, ikaw na. Uy, nga naman kahano. Unsa kay tuyo? Waso ko masayod. Kay matod pas Tagaog nga, confidential ko no. Unsa confidential, uy. Dili niya kasulti. Uy, tayo pa, uy, ako gagay gipangita, Claudio. Kinsa pa man di ay, laing na naristo din sa to. Bayan cyber sex, ikaw raman, ang nga atong anak. Ay naman ang Tagaog. Dilakaw na, murag naglikay. Uy, ako gyud kahay tuyo. Ikaw lagi. Kinsa pa man di lain, ha, Clara? Na, o kumasayod ana, uy, o kinsa lang tagawugan na. Ambot yang. Nagduda ko, Clara. Ha? Unsa naman sa imong gidudahan na sad? Basta kay nagduda lagi ko. Ha? Og niabot ang adlaw nga mularga na sa kog balik sa kong gitrabahoan sa Mindanao.
sa saka construction. Og sawa pa kumugikan, giwarningan kong daan akong asawa. Mularga ka nagbalik ugma, Claudio. Oh, Clara, pero bantay gid ha. Ugwa ko din mausap pa ka ni katuntanan nga imong bugawan ng atong anak. Bayan sa cyber pornography, bantay ka lang. Ay, di na lagi, Claudio. Oy, may tagam na ko. Nakakaon lagi kong tagam. Bantay ka lang gid, Clara. Usmo pag ganito na. Tagud-taguron tagid ka. Di na lagi, oy. Baya kang tawhana ka, oy. Kung maghubo ka na atubangan sa kamera nga makita imong lubot, ikaw lang ay ladag iapil ang atong anak, ha? Oh, kay bata pa na. Di na lagi. Da unsa ikaw baya, oy. Ngano? Di ba gipaigo nga akong ipadang kwarta din mo, Clara? Ha? Paigo man. Anong nagsalida-salida mga nang hubo-hubo niya, ipakita ng mga foreigner. Ay, hilig manggugog art. Sangilin mo ng art. Ayaw na yung pakawawi, Clara. Kay usbon mo gani ka itong tanan na, bantay ka lang. Himuot tayo kang plywood. Unsa? Samtang dito ko sa layo, ang akong una-una, di aragin sa akong pamilya. Nahadlogin ko nga, mausab ni ang gibuhat sa una. Dali ramang ko ng kwarta, dollar pa. O di adlaw, nakadawat na sa kugsuhat, gikan sa amahan. Aha, unsam kay unod aning suwat ni tatay. Claudio, anak, wa na ko magkasabot sa lihok sa imong asawa. Uy, may usab man ka. Kung muuli ka na, pagsusi lang niya. Basta lain yun, lain kayo. Ikaw na lang susi, tatay Picto. Uy, saka ipasabot aning suwat ni tatay. Pauli na lang ko. Mulib lang ako sa kong trabaho. Kalit gid kayo nga akong pagpauli, nga wag gid mahibaw magabantay nga akong asawa. Timing yun kayo sa akong pag-abot, o ang akong asawa, o ang akong anak. Nagkuyog yun. Asa man ko nung sila tay? Na, mo na iwan ako may bawi, Claudio. Ikaw na ipagsusi, unsa mo ka eh. Wala mo, kuyog to niya katong, pirmi niya kuyog katong tagawog. Unsa tay? Katong tagawog? Tagawog. Oh, Claudio, tagawog. Mag-atuan sa syudad ang imong asawa. Uy, asa man ka ni punta tay? Nainaw takibaw, kuyog at tagawog. Pwede lang yun una. Ay O, lagi tay. pagdali-dali, ha? O tay. Nagdibal gyud ang akong unahuna ug unsa ni mga lakaw sa kong asawa dito sa syudad. Nakalitan na lang sa diyang nakakita ni nako nga miabot na. Uy, Claudio! Niuli man lagi ka. Mi-file kog leave kay naglayan akong lawas. Mao ba? Uwa man ka magpahibaw. Aron ta masugat taon-ta ka ba? Okay ra. Nakatultol ko din sa ato. Tinubagan gid ay duda gid ko da. Ako'y nagduda, Clara. Ug diin kagikan. Unsa? Diin kagikan. Kay matod bang tatay, sige ka kunog lakaw. Unsay sigla ka? Pataka mo na lang amahan nimo oy. Ha? Na, nga na ko din taon, nagdako lang ilong sa imong amahan da. Ayaw nagsaway akong tatay, ha? Ako merang amahan. Nga na imong amahan, pataka mo lang siyang sumbong nimo. Tinoon man sad. Sa tinuod. Nga sa man ha? Ha? Nga nagunsa ko? Ha? Tinarong ko oy, nagtarong kay ko. Pangutan-an ang atong anak. Ha? May bawaan bitaw niya nako. Ang tanan may bawaan ako. Ay pagsusi oy. Di adlaw, nga diha sa sud sa among kwarto ang inahanog ang akong anak nagkinatawanay. Ang duha murag mo to naniid lang ko. Nabati gyud ako sa may pultahan. Unsam ka ng gitanaw sa duro ha? Lingaw mo kayo? Maminaw lang ko din eh. Nindot ni Nayo. Nindot ni Day. Okay, nindot kaayo. Nindot kaayo, nindutan. Nindot kaayo. Yes, Day Tanay. Yes, Day Tanay. Unsam ka na lang gitanaw? Kaayo. Nalingaw mo kayo duro ha? Karon. Uy, hala. Hala, uy. Mga ka ni? Roda, Uy, Tay. Tay. unsa nang gidani mo ha? Wa man, Tay. Kanang imong gisipitan, unsa man na ha? Ay, magasin ni tayo, uy. Mga artista o style sa sinina. Tanawon ko na to be. Ayaw lang tayo, uy. Tanawon na to kung unsa ng mga sinina be. Unsa na Ayaw kasi lagi bebe. tayo, ayaw lang lagi tayo. Kadiyot lang Ayaw. Yun na. Unsa na yung magasina ha? Unsa ni? Wala gitay. Uy.
Mga babae man eh. Naghubo. Huwag mga sapot. Tay, Ruda, unsa kini ha? Unsa kini? Ikaw kini usa ka retrato nga naghubo. oh, tay. Wala may lain aning picture nga naghubo ha? Wala may lain? Naapatay sa page 10. Si nanay, Ah. grabe sa kaayon, naghubo. Kibaliw na. Inahanog anak. Nagburlis. Grabe, grabe. Grabe yun ang akong nakita sa saka magasin. Ang akong anak o ang akong asawa, polosoy mga sapot. Mikuro ko eh. Unsan man hinuon eh. Unsan yung naangkod akong kapalaran. O mo ba rin nagdagbagyo sa akong kinabuhi o mga bagyo na katalagman na hitabo. Basta grabe yun. Diyon sa man huwag kami pasultihon, Claudio. Si Claudio, atong sender. Claudio. Kinim ko yung asawa, trabaho na sa to sa Mindanao, nadakpa nila ng cyber bagang kuhan. Sa lida niya, makita ito sa kuhan. Dakpa sin BI. O siguro kita ko na nila. Kita. Tadyo ka kayo mag... Nitagam, tinood. Kuha cellphone. Si Ariel. Kasi nga na lang inyong kuha ka ng kuanon nga makita. Ang examster. No, di ka kalibutan, ana, oy. Ni Aral ba na kuhan? Kubra sa kuhan. Kibaw, isaong pag-open, ana. Kibaw. Aral lang sa kwarta padala, kubrahon. Ha? Awo. Na karon ito na mo usab. Pero di ay tagaog nga kuhan, nangita siyang asawa. Nibuong sa nga nung nangita ang tagaog. Pagbalik niyan, trabaho siya, suwatan siyang tatay nga, di na kuha na kung kasabot na mga kuha na asawa ang anak. Di uli siya, kita ka na kuha siya nga, di na nga tawa na yung asawa ang anak sa kwarto, nibuong sa nga naman eh. Ang yung anak, nagdades magasin. Gikuha na yun sa ni magasin na pagpakli niya, yung mga anak, kita nagahubo. Oh? Picture ang naghubo sa wala may lain ani grabe sa mga naghubo sa page 9 tay nanay. 10. Page 10 sa nanay. Nanay. Oh. Nanay. Sila, Bedo, ha? Nag-post sila sa magazine? Diyan sa magasin. Ganan ka, Ate Pres. Playgirl. Post ko. Picture na di karon. Pero ang problema, ang mabalibad ba sila siya? Ang problema na ba yung mutanaw? Magpapost siya. Ang kuwan dito ba, mabalibad siya. Ay lanaw, di na namda. Italikod man. Ang tarik ko, ade, biso ka tumba mo. Adi ayo, di na madas. Ay, Nakapaya gibutang hot mama. Ano yan yung Dili hot lola? Hot awa, hot grandma, hot mama, hot tin. Sila hatin. Kana. Ang mga pariner, sa pili eh. Bitaw, no? Mga Kaya dahil bitaw man. mga foreigner, maagi, makita na akong parko. Hala, may saring Amerikano, ano, namunit na pre sa way ba? Wag yun sila ipili. Mga babae, bitaw, masahe di ka ka... Ganan sila mga unique unaw. Kita biya mga Pilipino, mga pilian, no? Bilian mo, tinuro, Ate Pres. Pero nga naman ang Ganan mga sila mga foreigner. unique unaw, Ate Pres. Dili man. Marog aphrodisiac. Sila parang imulag kuan, katabang tingali. Dili ang ila tingali, di man sila kay mo kuan mga smart ko no. Dili kay ang ila tingali gusto nga kanang yano lang nga pagkatao ba kanang simple para dili kas tingali kwarta. No. Wala na nila. Ate Pres, abot lang, oy. Ano Abot lang, ka na sila. Dili kay sila mo pilig babae. Natural, ang kumurag. ang ilang ganahan ka na bitang mga gagmayon, ya itumon. Lagi kayo makita na, Ate Pres. Nga mag-shooter ba? Oo. Pagkahugaw, lukon-lukon. Lagi, nga naman ang tao. Ay, dili, wa man lang guna nila. Ang ila, kuan lang. Kung ako ikisir gamay, tagba na mo sa gwapo mo sila kan? Nga ba? Dito sila kuan. Medyo Mga nang ubang taluon. mga artista, mangita lang sa bayot. Wala. Bitaw. Sige lang. Ako, Sige, masuya ako maka-afford- ko. Magtanaw ko. maka-afford mo sila? Wapo na ba foreigner? Nga, masuya Wapo ka, foreigner. Tres. Masuya ako ko. Wag pa po. Nga naman na siya. Naman na siya foreigner inana. Nga ako inuno. Arang-arang pa ba ko? Taon-taon na ko taon eh. Pero abinin mo, Taon-taon na ko na niyo kitanugan. dili, sulti-sulti, kailangan man sa'yo ka ng... Lawalawan mo na. Maayo ba sa kanang, maayo ba mangita ba ka ng inana ba? Kugihan. Kugihan ba mangita foreigner? Nila nga, Kailan ba? makaserve nila. Oo. Pero namin, Makatiman. foreigner nga mamili por Ate Pres. Murag ka ng mga... Kana edukado, tiyan. Oo, mga
mga foreign nga nangari diri mga Kanang kuan. mga negosyante, Oo. nga klaro, no? Kana naay mamili Kanang kana. kanang mga ni diri nga way pili kanang mga kuan kanang bitaw sana siya kanang kanang tiguang na ba? Mature na. Sustento na lang ba? Kanang kuan kanang Para ko na lang, sa pangalan na kanang Sustento na lang bitaw lang Oh, dawat. kauban na lang. o sa pangalan na board pareha ng SS ba? Pensyon. Pensionado. Pensionado. Gaya na ko kakuan pensionado. Abi ni mo dugaya. Abi ni sigutan ta man ang kanang murag malimot. Kuyawan biya ko do nga Alzheimer's. Kaya abi ni mo musuod kakalimtano naman na gina. gid ako. Ha? Musuod na siya sa mga kagaron. Dili okay lang ati pres. Hindi siya yung utok. Mo di pa ka Alzheimer ana. Hindi sila yung utok. Makaila pagili ka. Mao gina. Kakalimtano naman ako gyud. Sila duwag kuan, Monster Soma. Malingaw ka. Man ako ana oy. Gikapoy na ko ana Ila majong balik. le ata majong. Majong le ako. Majong. Monster la. Inti, nabi tayo mga gada kong majong. Pero dako kay bunot 300. Ko adi lang ko ng 300. Pero Gamay, ato gamay rin na. balik ka na itong problema, board. Kaning inani. Nakabigay mga ginikanan nga mabuhat na board kay kwarta. Naa dali- gyud, dali kay naa kwarta. gyud. Kwarta, oh. Tigod. Tag lima ka, tag $5, tag $500 good hatag board. Nga ang ilang Inana. una kana bitaw pakita lang una pakita ra bitaw ni sa lawas wala naa na ba. Pero wala kay paminahon. Oh, kanang 5, equivalent ka ng kuan, Di mga ka 20 mil ra. Sugo sa kapobrehon O ba? kap Kaya kung sa kayo kuan. ang imong anak ganang gagmay pa mga minor pa kayo nya imong paanaon. Luoy maluoy ka oy kung imo jung hunahunaon makaluoy kayo ang bata ang inana. Tinood na. Wala. Malag ang inahan lang, okay ra inahala, bahala ka din ha. Nya, ug magpakita ka din ha, maingon man sa kung Amerikano nga, dili bayran ba? Kay bayad man na. Di ba mabayad po? Dili. Yut nag-on. Oh, kanang yut-yut ang kuan, kanang inang dili. Dili. Ang ilang tanawon, kanang mga 10 anyos, Matan-on kayo, oh. Mga ilang ganahan, mga kanang mga... Prasapon, mo reklamong hapon sa Nosang Kuyos. Singan? Nosang Kuyos. Nausahan ko yun. Nala. Sige, Claudio. Na, kuha na lang ng Patayan. mansuha na asawan mo. Huwag yung tagam. Salamat tayo sa magpapadang atong tulumanon. Kore ko ang puzzle. Tiha. Subscribe to Dramaturgo